Ang uban nga kasakit, dali ra malimtan. Pero ang uban, murag free trial nga walay skip button. Magpabilin hangtod mahibaluan nimo ang leksyon. Maayong adlaw kaninyong tanan, ako si Serbo, ang inyong official tagabasa sa mga istoryang ngano man jud ni Lord moments. Welcome sa Dear Serbo, ang lugar kung asang mga hugot, kasakit o kaulaw sa love life mahimong content. Pero syempre, with consent. Ug gamay nga humor para dili kayo sakit. Dini nato basahon ang inyong tinuod nga istorya. Ilisan lang nato ang mga ngalan o pipila ka detalye para protektado ang identity. Pero ang drama, 100% original. No filter, no sugarcoat. Pwede pod na ay extra rice. Kung naa ka istorya nga gusto nimo ipahambit ayaw kaulaw, ipadala lang dinhi. Basin ikaw sunod ang mahimong lesson sa tanan, pero trauma sa usa. Karong adlaw atong paminawon ang sulat ni Aya. Dear Serbo, grade 10 pa mi ato. Bago pa lang nagsugod ang school year. Wala pag yung ko'y plano nga mag-uyab kay gusto sa akong parents nga mag-focus sa eskwela. Pero kabalo man taan ang mga plano na to usahay. Usbon sa usa ka tawo nga maayo kaayong mupahiyom. Si Ken, ang isa sa pinakasikat sa among batch. Varsity player, friendly, paborito sa mga teacher kay kugihan ko no. Og paborito pod sa mga babae. Sa una, wala rin ko'y pakialam niya. Abi ganin ako ang bugiro. Pero sa dihang nagka-group mi sa science project, dito nagsugod ang among panagsinabtanay. Siya permi ang maingon, Aya, ako na bahala sa kartulina. Ikaw lang sa report. Usahay, siya pa ang hatod sa akong bag padulong sa classroom. Kung mag-abot mi sa hallway, mangumustag yun. Hangtod na anad na lang ko nga naa siya pirmi. Pag-abot sa intramurals, nag-chat siya. Pwede ta manglakaw ugma human sa practice. Wala ko kahibalo ano ni kurob ko pagbasa. Nisugot ko, Sir Bok. Dito siya o nang ingon. Ganahan ko nimo. Dili ko katubag dayon. Pero pagkaugma, kami na. Mura kong naa sa salida. Pero may magkuyog sa recess, mag-share og fries, mag-away kung kinsa mo bayad sa milk tea. Magtinawagay og good morning, kada buntag. Ikaw na kalab. Abi na ko, ako na ang pinakalaki nga babae sa among classroom. Apan kadugayan, na ako'y mga butang nga akong nabantayan. Kung magkuyog mi sa kantin, daghan kaing babae nga mukalit og duol niya. Hi Ken. Uy, online ka gabi. Salamat sa reply ha. Ako pa gani ang moingon. Sikat kayo ka no? Tubag na siya. Friendly lang jud ko. Nituo ko, Sir Bok. Kay kung nahigugma ka, sahay, mas nako ang imong pagsalig kaysa sa imong pagduda. Pero sahay pod, mao na ang imong pinakadakong sayop. Usa ka adlaw nangayo siya sa akong cellphone. Nahutan ko no siya battery kay mag-send og assignment. Samtang naghulat ko, nikalit og pop-up ang messenger. Miss Natika, reply na please. Nahunong akong paginhawa. Abi nako sayop lang. Pero sunod pag yun. Love, online ka? Nihilom ko. Wala na ako napugni ang akong kaugalingon. Giablihan ako. Lahi-lahi nga ngalan. Lahi-lahi nga babae. Apan parehas rang mensahe. Ikaw ra gid akong gihigugma.
Ikaw ra akong future. Ikaw ra akong gihulat. Nakatawa ko gamay. Dili tungod kay nalipay ko. Kundi tungod kay nakahuna-huna ko. Pila man di ay ming ikaw ra. Huwag naka-template yung messages. Copy, paste, send. Pagkaugma, giatubang nako siya sa likod sa among building. Ken, unsa man ni? Nakita na ko iyang naong nga nakurat. Pero dali ra kaayo siya nakapangita og tubag. Pasaylo ako aya. Wala ra gyud to. Ikaw ra gyud akong love. Dili na mausab. Kabalo ka? Kabalo ka anang gusto ka mo tuo. Bisan kabalo ka nga gibakakan ka. Mao gyud to akong gibati. Gipasaylon ako siya. Abi nako basin tinuod nga mausab. Sulod sa usa ka semana okay na usab mi. Abi nako balik na ang tanan. Hangtod sa usa ka hapon human sa klase nakita na ako siya sa gawa sa gate. Nagdungan sila og lakaw sa laing babay. Gitunol niya ang milk tea. Unya akong nadungog. Ingat sa uli ha. Maura to. Wala na ko miduol. Wala na pud ko'y giistorya. Nikatawa na lang ko sa akong kaugalingon. Kay dito na ko nasabtan, dili ko kulang. Sayop lang yun ang tao nga akong gipili. Motong gabi una nga akong gichat siya. Humanata. We are done. Wala na ko explanation. Wala na ko ilalis. Kay usahay, ang pinakataas nga explanation, dili na kay nanglan isulti. Humana to, isod, sakit. Makahila ko matagabi. Makita kong couple sa school, makainomdom ko niya. Kapag sa matag adlaw nga nilabay, hinay-hinay pod na akong na-recover. Karon, kung magkita man may usahay, mangumusta na lang ko. Wala na'y kasuko. Wala na'y pagmahay. Kay kung wala ko nakaagi niya, tingali hangtod karon motuog yapon ko anang gugmang kinahanglan ang tuson. Maura to og salamat, Sir Bok. Nakat-on ko nga ang tinuod nga gugma. Dili kahimuon ug usa ka daghang kapilian. Kay mahimong usa sa daghan. Ay nako, kalisod sa love life karon no sa mga kabatan-unan. Kabalo mo guys unsay lisod. Dili ang uyab nga playboy, kundi ang imong kaugalingon nga sigig ingon og sabra lagi na. Hala ka dira, kinsa ba nimong giilat? Siya ba o imong kaugalingon? Pag sure diha. Kung ang iyang good morning napadala sa 5 ka babae, murag dili na love. Broadcast na siya. Ug kung kada semana nay bagong best friend nga babae, murag dili naman na red flag. Banderitas na gyud na sa fiesta girl. Mao ni hinumdumi. Ang gugma, dili kinahanglan lisod aron mahimong tinuod. Kung permi kang naghilak, nagduda o nag-overthink, murag dili na relasyon. Part-time investigator na ka. Investigator yarn. Busa ayaw pugsa ang tao nga dili ka balo mo pili og usa. Kay naapay mo abot nga dili ka himuong option, kundi priority. Nakaibaw na mo na girls. Unta na sabta ninyo. Mao ni si Sir Bok. Ug magkita ta sa sunod nga istorya diri sa ato ang programang Dungan ko ninyo. Dear Sir Bok, daghang salamat ug maayong adlaw kaninyong tanan. Sa classroom, nagsugod tanan sa katawa.
gyud ko nagtuo nga mahimong ingon ani ang panahon. Friendly lang kuno ka, mauray imong sulti. Wala ko kabalo, daghan di ay migipati. Opsyon ra di ay ko, dili di ay akong pinili. Ang ikaw ra nga imong gisulti, gihatag pud sa uban nga babae. Nituwa ko sa imong mga saad, isaliganti ka pag-ayo. Apan karon kabalo nako, ang tinuod nga gugma dili ingana. Nakita ko ang tanan sa imong mga mensahe. Parehas ang mga pulong, lahi lang ang mga ngalan. Nihilom na lang ko, kay gikapoy na ang dughan. Dili na ko gusto nga magpuyo sa bakan. Kung dili ko ang imong pilion, ako na lang ang mopili sa akong kaugalingon. Mas maayo nang mag-inusara, kay mahimong usa sa daghan. Opsyon ra di ay ko, pero dili na karon. Gibiyaan ko ang kasakit, ug akong giablihan ng bag-ong panahon. Salamat sa mga leksyon, bisan sakit ang tanan, kay nakat-on ko sa gugma nga ang respeto magsugod sa kaugalingon. Kung dili ka kabalo mo pili ug usa, ayaw lang ko apila, kayang kasing-kasing.